sa kalisod sagad mo tumausab ang mga tao nga matinabangon ug mohatag og diwa sa spread kindness. Sama ning panahon sa pandemya nga daghang mga bata ang apektado. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Gawas sa saktong pagkaon, nagunang panginahanglan karon sa mga bata nga nag-edad sa 3 anyos paubos ang gatas. Usa sa gihimo ni Virgilio Tuba, driving instructor ang paghatag og gatas sa mga bata, human ang post sa page sa Barangay Buhisan, Dakbayan sa Sugbo. Kabahin sa usa ka bata nga kape na lang ang giinom inay gatas. Iyang giulagway nga sama kini og milagro kaysa matag karon og unya may mutawag og mutext kaniya. Ang uban dili gani niya kaila og mutanyag og tabang alang sa mga bata. Nagpadiay daghang mga bata nga wala pa atagig apil sa ayuda sa gobyerno. Nanghatag naman gud ang gobyerno og bugas. Gani gawas sa gatas ni usa ka 9 anyos nga bata kinsa naglisod og bangon tungod sa tuberculosis og diferensya sa bukog. Ang nakapait pa kay siya og laing 5 ka igsuon ang gibiyaan og inahan ug napriso pa ang amahan. Lakip sila sa natunulan og gamayng tabang sa mga dili magpailang nga donor. Nahatagan kini og braces ug sungkod, mga pagkaon ug gatas. Tat na ko ba nga bisan wa ko kailam, wa ko nangutanan anangayo nila. Kontak ako. Mutabang sa mga bata, nakaingon kong naapagyoday ang mga tao nga nagtanaw para sa uban. Sa laing bahin ng Cebu Caritas padayon usab sa gihimo nila nga feeding program ilabi na alang sa mga bata. Nang hatag usab sila og mga utanon, bugas ug ubang makaon alang sa mga kabus nga banay nga grabing apektado sa COVID-19. Nagpadayon usab ang ilang tabang sa barangay Mambaling. Samtang musumada sa 1.3 milyones pesos ang balor sa mga hinabang nga nadawat sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus sa Lahug. Nakaapod-apod ang parokya alang sa mga parokyano nga nanginahanglan sa tabang sud sa 4 na kahigayon. Kini pipila lang sa pagpakita nga way hunong ang #SpreadKindness. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.